Kanyang patutuo, beloved brother, Junito Camion. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the mighty and precious name of our dearest Jesus. We give God all and the highest praises, honor, majesty only to our one true God, our everlasting Father and Savior Jesus Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas ng mga pagsimba, pasalamat, pagpasidungog, pagimayaw, pagdaigahom sa atong buhing ang Diyos lang ang tanan. Din, dubling mga pagdahod sa atong Honorable Evangelist Weldy Estrada Almeida, Assistant Pastor din sa mga beloved children, sa tanan ng mga Almeida's family, o sa tanan mga ordained preachers nga niya karon diri, o sa tanan ng mga preachers, tanan na lang nga kainlain ng mga outreach. Maayong hapon kaninyo nga tanan ug labaw sa tanan sa atong buhi nga Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Mga igsoon ko na sa Ginoo, pure nga Binisaya ang ako ang pagsulti kay makasabot ko og Tagalog pero dili ko kayo himo nga mag-grammar sa Tagalog. Pero nagtuo ko nga daghan gyapon nga makasabot niini nga Cebuano. So, dalay ko na buhi nga Dios mga igsoon. Wasab ko nagtuo nga makatestimony ko karon. Kaya akong pagtuo nga dili ko makatestimony. Pero salamat sa buhi nga Dios, tinutuyo para makadungog mo sa tinuod nga tinuod nga gahom sa Ginoo nga gihimo sa ako. Sa una nga panahon, usa ko kabisyoso, sugarol, palahubog, din maigsoon ko na sa Ginoo. Nagluya ko og mga hapit mga 2 ka tuig, mga 5 ka bulan, wala ko'y tulog mga igsoon. Adlaw o gabi dili ko katulog, pero sa dali nga pagkasulti mga igsoon ko na sa Ginoo. Hallelujah. Dalay ko na buhi nga Dios. Nakabati ko sa programa sa radio program sa Bantay Radio, mga igsoon ko na sa Ginoo. Dito nagwali ang mga magwalali sa Jesus Miracle Crusade. Mga igsoon, nakadungog kong binsahe o mga pagtudlo, nga tinuod gayon nga pagtudlo. Dito nag-ingon ang binsahe, ang dili maayo sa doktor, dili maayo sa albularyo, mahimo sa Ginoo. Hallelujah. Tuod man maigsoon, mituo ko tungod kay ang mga wali, tinud-anay, walay pagpugong-pugong. Dito gipatalinghogan ko mga igsoon ko na sa Ginoo. Pag nagpatalinghog ko, pag ampo na dito mga igsoon, diretsong pagkasulti, dinali-dali mga igsoon. Pagka dali, nitapion ko sa radyo, diniluhod ko mga igsoon, gitapion ako nga usang kamot sa akong ulo. Akong nasinati nga na ako'y gamayng kayuhan. Dayon tapos mga igsoon, niadto kog tabunok. Niadto kog tabunok mga igsoon nga wala pa ko naayo, natingalang among mga igsoon dito sa amo nga barangay sa Negros. Tungod kay wa pa ko naayo, nakaabot na kog tabunok. Himaya sa buhi nga Dios mga igsoon. Dali-dali lang nako mga igsoon, di na nako abaniron. Dito ko nisuhid-suhid ko sa mga pagdaig dito mga igsoon pagkahuman. Ni overnight ko mga igsoon, pagkahuman ako overnight, nagpabautismo ko. Din tapos ni tambong kong anniversary. 2009 to mga igsoon, tambong kong anniversary dito sa Tabunok sa Sunday anniversary na nga adlawng Domingo. Pagkahuman og anniversary mga igsoon ko na sa Ginoo. Ni pauli ko mga igsoon dito ko sa Alcantara nakatulog. Din dito sa Tangil mga igsoon kanawalahi ko sa biyahe. Pero himaya sa buhi nga Dios, gamahanan gyud tinuod ang Ginoo mga igsoon tungod kay wala ko naayos doktor, wala ko naayos albularyo. Pero pagkahuman ako bautismo og tapos nakatambong ko anniversary pag-uli na ako mga igsoon, nagpauli ko sa amoa nga wala nay sakit. Hallelujah. Dalay ko ng buhi nga Dios.
mga igsoon, gipatuo ko ang gahom sa Ginoo dito sa amo ang dapit. Gisuhid ko ang mga mensahe sa mga ordained preachers, mga preachers nga nagwali sa radyo. Nagpahayag na po ko mga igsoon sa mga kaigsuonan dito, mga ebanghilista, mga naglain-lain nga mga naay katungod sa UCCP, kay UCCP man ko mga igsoon. Pagpahayag na ako mga igsoon, nanay usang nadala, nanay mga batanon, hangtod nga niabot sa puntos. Nga daghan ang nadala sa among simbahan. Hangtod nga ang simbahan sa UCCP mga igsoon, nahimo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah! Suhid na po may mga igsoon, naghimo na po may overnight. Sa daling pagkasulti, November 22, 2013, nag-overnight mi alas 11 sa gabi. Nag-joyful may mga igsoon. Tapos namang nagsige mig joyful mga igsoon wa panahuman. Nipaka na nga kusog kayong pagkapaka kay kusog maputong liti mga igsoon nagtuo kog hapak nga batura sa akong lawas o kapapangig. Unya nadala ko mga igsoon tungod sa kakusog. Nagpadayon gyapon ko sa pagdaig pagkahuman mga igsoon ko sa Ginoo. Gibati na ako mga igsoon nga naanay bahong pulbura sa akong atubangan. Di nakadungo ko mga igsoon paglantaw nako pagkadaghang bulitas sa shotgun mga igsoon pero himaya sa Ginoo. Dalaygon kang buhi nga Dios wala kami naunsa mga igsoon. Pagkadalaygon sa atong buhi nga Dios mga igsoon ko sa Ginoo. Niya tapos mga igsoon. Bisag nahibaw-an na mo to, nagpadayon gihapon ko mga igsoon ko dahil Ginoo. Bisag nahibaw-an na mo ang nagpusil pero gihapon mi naglagot. Naghigugma gihapon, nagpadayon gihapon kami sa pagdaig sa Ginoo. Padayon gihapon kami sa pagtuo, padayon kami sa pagdaig hangtod mga igsoon ko dahil Ginoo niabot nas puntos bisan akong beloved wife. Dili gihapon mo tuo sa pagpamisti mga igsoon ko dahil Ginoo. Pero niabot sa puntos nga gitalinugan ang mga igsoon. Nagdugo na pag-ayo, wala po na ako ipadoktor. Ako ginan, isaad sa Ginoo magbinistihan ka nagtinarong, ka nagbinistihan nga binabay. Himaya sa buhi nga Dios bisag daghang dugo mga igsoon nalipong na. Pero gipasaad na ako, gipasunod na ako sa pag-ampo, sama sa pagpasunod sa mga ordained preachers o sa mga nagtudlo. Himaya sa buhi nga Dios mga igsoon pagkahuman og sunod sa pag-ampo dinidawat siya nga kinasing-kasing paglihans ko mga igsoon diha nawala dayon ang dugo. Hallelujah. Praise the Lord. Kunya mga igsoon lain nga kadaugan. Sumpay mga igsoon ko sa Ginoo. Dako kayong kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Tungod kay giagda na po ko sa kong mga igsoon nga mga silingan papailon kog barangay captain. Pero dili ko mupsugot mga igsoon nga mupayl og barangay captain tungod kay gilagutan ko sa among barangay sa mga tao tungod lang niining Jesus Miracle Crusade International Ministry nga nagapahayag. Pero himaya sa Ginoo mga igsoon dili katuuhan. Bisad gilagutan ko sa mga tao pero pag abot sa politika ni apil na lang gyud ko mga igsoon tungod kay hangyo man sa pipila ka mga tao. Himaya sa buhi nga Dios gipadaog pugos Ginoo sa pagkabarangay captain. Amen. Then hallelujah. Dalay ko na buhi nga Dios hangtod ning mataknaa. Ikaduha na akong termino mga igsoon bisag lagutan ko sa mga tao pero padayon lang gyapon kung nagsangyaw hangtod miabot sa puntos mga igsoon sa amo nga dapit sa Himalalod. Mga igsoon ko dahil sa Ginoo na napoy daghang nangasib sa Jesus Miracle Crusade. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So dalay ko na buhi nga Dios mga igsoon kung magapailo brigid kita magpaubos mga igsoon ko dahil sa Ginoo na ay mga pagsulay pero dalay ko na buhi nga Dios ang Ginoo nato mag-aamping ang Ginoo nato maghatag og kadaugan busa hagit lang sa matag usa mga igsoon nga magpadayon kita alang sa pagsunod sa kabubuton sa Dios para mudugang pang atong kauswagan sa Kristo ng kinibuhi. Ang tanang kadungganan gahom himaya mga pagpasalamat sa atong buhi nga Dios lang ang tanan. Praise God. Hallelujah. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Palapakan po natin.